Good morning mga ka-idol. Pupunta po tayo sa bukid ngayon para tutulungan natin sila lolo. Tanawang mga dalan idol. Puros bato idol. Wala jud kay makita nga dako nga yuta. Puro dyan na bato. Asa mo ka mananom ana og mga salag og mga idol. Mga idol, kahit anumang hirap ang nararanas natin ngayon, kaya natin. Bisag unsa kalisod ang atong kinabuhi, basta molihok lang ka, makakaon ra ka. Sa usa ka adlaw o kadua, okay na.